Ganyan ang sister madiskarte. Hello sisters madiskarte. Ni ana pug ko diri sa Ilam sa Kalubinhan kay akong pangitaon si Kasisi Bilin kay hingagi man to didto ganiha. Unsa na po koy trabahoon atong bayhan nato kay la grabe dito kakugihan. Uy, naara si Uy Kasisi. Sus kay ko mag-asa ka naram day ka diha. Unsay magpanguha? Kat-kat day siya. Ah, daghan mamaak. Hoy, magkat-kat day unta siya butong. Daghan mamaak. Ngita ang taglain. O sige. Hala. Sisters madiskarte. Sisters madiskarte. Hawak ng mabuti. Si Kasisi Bilin gidi ay. Yun ani ang sisters madiskarte. Oh. Lang anaon pagbunot. Kinsa tong dili kay balong bunot tan-awa si Kasisi Bilin. Oh. Kini siya dili pa ni siya laya kaayo kay amo maning ibutang og loyang unya. Kay adto na pud mi sa hideout kay na dito ang kardero, na dito ang lungaganan, na dito ang mga ingredients. Lubi na lay kuwang mauna ni. Mauna ni among lungagon, saging, isa ka kardero. Nya magkuan na pod mi magkagud og lubi kay muna ang among palaman sa saging inig lubok luyang unsa pang uban sinultihan ana linusak ang kuan lubi o niyog ang lubira sa akong kuan nagkagod siya. Muna ang proseso sa paghimo og luyang sa saging. Naghaling na ta kay di ako nang itak ang saging. Muna ang lungaganan sa bukid. Haling. Ito ba haling mo? Haling. Karon nakatak-ang na gyud ni sa kuan kardero nga ang sulod anak saging. Ug maluto na ni siya amo na puning panitan, human among lubgon, dito na butangan nag-asukar, lubi. Yun ani lang gyud. Sisters madiskarte. Kay wala man mi alho, magdiskarte sa mi ani og kaning palwa sa lubi. Kay maoy among ilubok sa saging nga among luyangon. Unto nangita si Kasisi Bilin. Atong tan-awon ug unsaon niya pagdiskarte nga malubok ang saging gidron kay wa mi alho. Wa pa mi kapalit. Kaya Bilin. Ano din ba? Ang gitas o nga gitan sa silong bing. Wow, dako man di ay. Oh, anak. Kuman dito. Nagplano si Kasisi Bilin
Maghimo mig tree house kini nga haligi. Bali duha ka andana. Kini nga kahoy. Maabot ra na. Basta na nay plano daan. Mangita pa mig alho sa kuan. Mangita pa mig himuon na mong alho nga ilubok saging. Basig iungad sa bitin bilin. Basig iungad sa bitin. Ako ang dauban. Tapos kasi si bilin hingsuot sa ilawom sa badyang. Okay. Atong tan-awon ang iyang diskarte nga maghimo siya para lubok sa saging. Duha abdin kaya halong duha tang maglubok. Ngun ana lang sisters madiskarte. Mauna ni ron among himuong lubkanan. Ilubok. Kini. Kaya maon lang gid ni. Nagdiskarte na lang gid mi ani. Aron himo jud ang among plano nga luyang. Luyang. Ay, ako lang. Kuan na, luto ang tingin na. O nalit. Kay Makita paabot atong wala. Tama sa si Rose. Ay, sisters madiskarte. Kakao na mirog luyang. Karon mga kasisi, naluto na gid ang saging oh. Mao na siya. Oh, magsugod na mi anig trabaho ron. Ang gikuha na ni gihaon na ni kasisi Lita ang saging. Magsugod na mi anig panit. Tan-awa lang mi ninyo kung saon ang pagtrabaho. tapos, ay, butan rin be. Kaya atong diha man. Ay, sa, de. Sisters madiskarte. Oh. Ganyan lang. Sisters madiskarte. Unahon anak no, kuan man no. Kaning lubkon og da kana no. Mo ba bing? Oh. Eps. Dili. O diha na to. Idritso na lang ang pinanitan sa kardero. Idritso na lang karon sige. Oh. Kun. Mana na? Oh, wala yung. Gab. Ininit gab o diri gab o. Na Ito gab. sige. Kaya naraman diri ang kamera. O sige. Hawakan mo nang mabuti. Mukha pa dito ko niya. O karon. O kasi siya sama niya itong bunalan. Dili lubkon. Sige lit, ikaw lang lit. Kaya harang mahina-hina na maglubok. Di mo kakita mo. Sama ka lola. Kinahin, yung matulang. O, yun na nila mga Ara, kasisi. bing, ito ko ano dito, bing. Ha? Luma kasi. Luma kasi si... Ito, tangan na kasukar din. Idun doon. Balusok. Abdi kaya among tigpanit, oh. Oh, ano dito? Ina, o, bing. Dong doon mi dong. Oh, ipakita ang unod sa ilam dong. Oh, madiskarte gid mi ani kay wa man nilog kanan. Ang gilong-agan may among gihimog lusong. Oh, sisters madiskarte. Oh. Lami na kain ni ron ni kaloto kay sa isagol ani kasi sibilin? Ano lang ito butang ko? Ano ba? Sukar? Sukar? Oh. Wala sukar dito. Sukar o lubi. Di ako na. Ana ang lubok ko. Busog na may ani. May kaayo. Oh, sister madiskarte. Lubok. Oh, lubok tapos. Nahinisan. Hinay. Ganyan. Sister madiskarte. Ito sa. Tipa sa kayo. Stop. Lugsa sana, lugsa. Para sa na ibig mo. Okay. Naman ang kredit yung mga kuan ba? Nasi ay sa isulod. Ya taga. Oh, butangan og kuan. Asukar ni kasi si Bilin, pero merong butang asukar nga pula.
O, mao ni magdala og tamis. Asukal nga pula dala, murag manok na pula. Ipasa. Oh, napadid si butang oh. Mao ni siya ang butong-butong. Oh. Ngan ani lang ang luyang sa bukid, butong. Kaya balik duha rabi ni kakargahan tingali. Kaduha on pa din nabili? Kasi isa ra. Dili ko ni siya. Pagkahuman duha kargaan ni ba? Di ra kay isahon. Okay. Okay. Malubog. Oh, ani. Pwede pa na sana ituyok ni mo dong. Ituyok ka kaysa dong para makita ang basakan palibot dahil tanan ko sa diri. Lihid. Itong tutoy. Nablalay kang suot. May bugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Kakaon na migluyang. Ang silaw sa adlaw dilihikit ang daon sa kahoy kung sa hangin huypon. Luwag dong. Ako kang lipayon. Walang, naglaway mo no. Sa kalami. Si kasi si Bilin ang nag-drive. Sister Mariscarte. Saging-saging lang. Kaya pa mi ka adtos Jollibee. Ganyan ang sister madiskarte. Oh. Basa na be. Para ako na isunod isa. Dila na ito pinuhon pag-ayo Ayun. Buwan na tayo mausapan na. Napabiyak ko yung ipon mga upat ka buok. Kuan na sa kilawi dali ito. Tamis na ba? Kundi Oh, hapon-hapon na oh. Harap. Sige na. Hapon na. Ako be. Harap. Sila po daw ang apo. Sila bang apo ba? Ang dili makaari diri sa among lutuan og saging dili makakaon. Sarap ang niluyang, nilubok nga saging. Dinhi sa bukid, lami kayo ang niluyang nga saging kay bugnaw. Lami Sa among gyud. bukid. Oh, lami among pasakan. gyud. Oh. Lami gyud kasi Karon silita. inig haon aning isa, nanapoy lubok ko na mo nga isa. Baka man mangaon na me, mangaon. Oh, ngaon. Ano ka? Sukar. Nya ang iyang palaman juice. Oh, wala man. Juice. Ang itulod. Ang itulod ay, ang itulod. Amon tilaok, juice. Wala pa jud. Tiktok. Wala na nami panihapon. Basta madiskarte, human ani kaon. Nya inom juice, nya lingkod-lingkod huwat hapon. Sa minum juice? Yeah. Salamat na minum juice. Dali ra hino di makuan bilin no. Jud ko gi. Ang akong sandok bilin ba? Wow, ka-happy nila oh. Ay, sakit naman ang ginawa mo. Ka-happy sa sisters madiskarte. Aray. Nahubog sila sa luyang. Mone, sister, madiskarte. Malipayon sila og magtapok-tapok. A few moments later. Bingbi, ang panaksan bi. Karon kay naabot man mi dire. Yara. Dito mi nagluyang sa Pikas baryo. Pikas Barrio diri mi mangaon kay nagwanta pa man namog baktas. Takot lagi ka. Oh, mo na. Kuan gamay nga lingin bang. No, kasi si Bilin nagyugyug siya sa juice. Ako be, ako sa
Kay ready to eat na mi ani karon. Sisters, madiskarte. Hindi mo Ato na yung duhadong. Pakinan pa rin. Kain-kainan na naman mi kabo bit kuan. Grabe na kalaw. Sulit mo naman nagkalaw og itik. Pantat. Ay, sakto na nalit. Uy, Tama na lit kay asad. Kay magamo. basig makatug tag kinaon diri na. Kung itab ang ayaso ka. Tay batay. Ayun. Magmukbang tag ko anong. Luyang. Buniti sa rikadyot. Buniti sa rikadyot kay mo kutsara. Ana sa mikadyot dito ha. Ganyan. Sige. Uy. Okay Naman. Ito ka ni mo anak. Sisters, Okay. madiskarte kini dito na mo nigi loyang sa pikas bungtod. Karon kay basig magabihan mi dito kay wala may kuryente. Hingbalhin mi sa pikas baryo. Pero nakaabot pa mi nga kuan kusgan. Ito ka. Bayaw. Kay nakatilaw-tilaw po may daan dito. Dito ka, Oh, dito. Gab, diri ka gab. Ani lang sisters madiskarte kung way bugas pwede sa magloyang saging. Ato-ato lang ni. Niluyang. Lami kayo. Ang gisagol ani lubi og asukar kana lang pero og daghan pag ito gisagol ani lami pud tanig na margarine pero layo man tas lungsod lubi lag asukar sa taron ani. Pero mayon pumuitik atong dila bisag lubi lag asukar. Kung itik yun. Boy pili. O may ugam. Bibeng. Ayaw Oh, lagi. ganyan lang sisters madiskarte. Ito pa. Ha? Tama na to? Ha? Nahingagi na to silingan no ato agdahog kuan luyang kay murag gigutom pud ni. Oh. Unay among bisita oh. Tinapod siya sa among luyang. Kaon mo, kaon tao. Partner. Sarap. Oh. Miya, murag makalimot mo sa Pinsay naghimo ana. Si Gabriel. Sa gulan pa yung butong sa bulanon. Salamati ang sisters madiskarte. Ay, salamat sa sister madiskarte nga nakatilaw po ko sa ilang luto. Na ilang gisagol nga butong pero butong sa bulanon. Pero okay. 100% makabusog yun. Sisters Pero pizza madiskarte. yun nag-imo sa inyo ani. Kaming tulo. Ang kuan gid ani. Gabo ay. Pero Ya kintay nagkagud aning kuan. Nag-usap pa ginanglita no wag na. lipoli rag usap. Tingalo. Ngawa man ko ngipon. Kami kaguran. Iusap na lang. no? Sige lang gud lami man gyapon. Amo ni butong. Nya unsa man iyong gilubok ana? Yubok. Paluwa sa kuan lubi. Madiskarte gid no. Ana lang gid. Madiskarte rin de. Tama rin din nga gingalan ni sister madiskarte kaya ang luyang nila palwa man sa lubi may ilang gihimong alo. Karon kay man man gid mig pangaon sa luyang among gitrabaho gani ha. Busog na pud mi, nya hapon na pud. Tingpauli na. Ting pauli na pud ni ani. Nya, mubabay namin sa inyo ha. Ay salamat sa naga-subscribe sa among YouTube channel sa Sisters Madiskarte. Salamat pud mi og kuan kay padayon lang mi sa among trabaho kay malipay pud mo. Bye-bye. Bye-bye.